Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Kaniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Nangandam na ang Davao City alang sa ilang Turotot Festival pagsugat sa bag-ong tuig ug pagsakmit sa Guinness World Record. Mupahigayon og fireworks display ang city government sa Pagadian ug Dapitan aron sugaton ang bag-ong tuig. Haniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gilusad sa kapulisan ang Oplan Joshua alang sa luwas nga pagsugat sa bag-ong tuig. Sa Sunstar Super Balita, mukabat sa 600,000 pesos ang alahas nga nakawat gikan sa orna ni Santa Rita sa Talamban, Cebu City. Ug sa Cebu Daily News, gipahimangnuan sa mga health experts ang katawhan batok sa polusyon mugna sa aso gikan sa pabuto. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, mupahigayon og fireworks display ang Pagadian ug Dapitan City sa pagsugat sa bag-ong tuig. At ang iyang detalye sa among pagbalik. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gisusi sa kapulisan ang hinungdan sa kamatayon sa igsuon ni kanhi Davao City ABC President Amil Bangsa Manding. Og sa Bandera Mindanao, gawa sa Davao City, dunay firecracker ban ang mga dakbayan sa Zamboanga o Kidapawan. Gisaulog sa Dapitan City ang ikapitong hudyaka sa paghanduraw isip pasidungog sa mga unang mulupyo sa syudad. Ang tulo ka adlaw nga selebrasyon gihimo sa unang higayon sa Barangay Ilaya diin ang mga unang mulupyo sa Dapitan midawat sa pagtuong Kristiyano. Gibuksan ang hudyaka sa paghanduraw pinaagi sa opening sa 8 ka booth nga nagsimbolo sa 8 ka tribo sa mga subanen. Sa tulo ka adlaw nga kasaulugan gihimo ang nagkalain-laing contests, exhibit ug mga kalingawan. Una nang gihimo ang hudyaka ni adtong 2006 ug lakip kini sa ika-450th nga anibersaryo sa Dapitan City. Mupahigayon og fireworks display ang city government sa Pagadian ug Dapitan City aron sugaton ang bag-ong tuig. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Kajon. Jong? Mencho, nangandam na ang city government sa Pagadian nga gipanguluhan ni Mayor Romeo Pulmones alang sa ilang firework o dancing fountain display sa City Plaza Luz unyang gabi pagsugat sa bag-ong tuig. Magsugod ang programa sa mga alas 9 ang takna sa gabi human sa misa nga himuon sa San Jose Parish Church tupas sa City Plaza Luz. Matod ni City Police Chief Glenn Dulawan, gisiguro na sa kapulisan ang kaluwa sa mga mulupyo sa dakbayan o sa mga mutambong sa mga activities karong gabi. Samtang sa Dapitan City, dungan nga isaulog sa city government o Gloria de Dapitan ang pagsugat sa bagong tuig unya nga ilang gitawag og Spanker in Dapitan 2014 breaking the traditional year 3. Dunay ipagayon nga variety show nga magsugod sa alas 9 o alas 7 sa gabi. Sundan kini sa usa ka fireworks display sa Gloria de Dapitan, Fantasilan. Aron masiguro ang kapsay o kapsay sa mga okasyon, hugot nga gipatuman sa regional nga buhatan sa kapulisan o Department of Health ang pagdili sa pagpamaligya o illegal nga pabuto. Karong bulana dunay nasikop ang kapulisan nga unom ka unlicensed dealers sa Zamboanga City, Zamboanga Sibugay ug Zamboanga del Sur. Mincho? Daghang salamat Jong og pag-amping sa pagsugat sa bag-ong tuig. Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahin sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mo kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug Kabisayan ug Mindanao, mabungahong bag-ong tuig kaninyong tanan.